Free FM 95.3. Pagpasalamat, di ka ba
pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay kang gustong puganam. Apanayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandit kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan. Kabaguhan, kadaugan kang ikutlo sa balaang kasulatan. Tandaan, butang may katapusan, mahalaw ang tanan, bisan kalibutan, mahalaw sa tanan mga igsoon. lamang. Atong pasalamatan ang Ginoo nini nga taknaw dapit sa kabuntagon. Ang pulong mo Iya gihatag na nato igsoon. Adlaw karon nga Domingo Pitsa 6 ini nga bulan sa Abril. Ug ato nga makita mga igsoon daghan kay mga pula sa kalendar. Daghang mga holiday. Wow. Although mga kaigsoon kung holiday mga kaigsoon diha sa mga private nga mga panarbaho or mapula gani ang kalendar double P na mga kaigsoon. Kung say ato ang inadlaw nga sweldo sa ato gitrabahoan idubli na mga kaigsoon. O niya kung anak ta sa gobyerno rest din na mga kaigsoon. Og doon na pa yung sweldo without leave. Ay package man ang mga igsoon. Muna nga ang mga trabante sa gobyerno maglipay kung doon ay holiday. Labi na magpuwa ang kalendar igsoon. Ano yan sa Miyerkules, araw ng kagitingan, Pitsa 9. O niya 17 at 18, Huwebes o Biyernes, holiday mga igsoon dati sa all week. O niya doon ay pasi o mga igsoon kung sa kahay kung sa kaha ang adlawan ng Biyernes Santo sa salamat sa Ginoo sa tanan nga mga follower ug listener sa FM 95.3 sa tayo sa inyong mga radio. Ilabi na sa nag-aopen na karon sa inyong mga FM sa inyong tagsang ka mga Pinoy. Sa ngalan sa labing alagdon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, ang sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Brian Magasaon, ano na sa inyong higala inyong amigo din sa social media sa Facebook Live sa Bisaya sa Mindanao ilabi na sa kinatibukan sa kalibutan. Sa itong mga pinalanggang mga listener sa FM 95.3 sa kabukiran sa Tanay City o sa kabukiran sa Bayawan City magkaigsunan kutob sa maabot sa frequency or power nining mga istasyon o sa kabukiran sa Bay City Negros Oriental. Ilabi na sa tanan natong mga viewer mga kaigsunan din sa Facebook Live Luzon Visayas at Mindanao especially sa ato agaron nga mga kahikalaan mga kaigsunan nga nagwas na sa Facebook Live din sa Facebook mga kaigsunan. May punta ka din yung tanan ilabi na ni Ma'am Maricel Pabilaran Gandiolon. Salamat sa Ginoo sa mga Gandiolon family na nagwas sa karon mga kaigsunan. Ang karobel mga kaigsunan. Pwede rin mong mga-comments below sa atong programa mga kaigsunan. Kaya itong hatagan o pagtagan ang inyong mga mensahe. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Halal CRC nagwas usab sa atong programa tingali first time ninyo nga nagwas nini mga tagna agaron nini matahog nga kabuntagon kaya anyway mga kaigsunan kini kayo sa City Balong Barangay Santo Niño Tanay City Negros Oriental sa kabukiran sa Tanay City nagasugat ang FM radio kini nasa taas mga kaigsunan 95.3 sa dayang sa inyong mga radio. Ilabi na sa atong mga pinalanggang mga alagad sa Ginoo nga kanunay nagsunod nining mao nga programa dinhi sa FM radio. Pastor Nuno Arias, kumusta pa mo diha Pastor diha sa Kasagagal? Kahawan sa inyong pamilya kanunay gini silang nag-abang
ato pa nila magkaigsoon kanunay kung nagbisita amin sa pastor sa among panimalay. Ang mga Arias family mga igsoon, diya sa kasagagal sa mga Limbaga family, sa mga Binigay family mga kaigsunan, sa mga Maynado family mga igsoon, mga Castrense family, mga Santiago family, o ilabi na sa mga Siray family mga kaigsunan. One time last Saturday mga igsoon dito kay sa Thanksgiving 4th sa anniversary mga kaigsunan sa maong pagpasalamat diya sa mga Siray family mga igsoon sa simbahan Galipiyang sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Salamat sa Ginoo although kahapon adlaw mga kaigsunan wala gid mi kadayon sa lukta mga ayong dispensa ni Pastor Brenda diya sa lukta mga igsoon tungod kay mudto na gyud. O niya alas 12 naman, alas 11 na mga igsoon kay siyempre si Pastor April makapturan doon na sila i-request ka sakyanan. O niya while pinagulat-ulat mga igsoon ko wala pa man yun kumari na lamang ta sa simbahan maglungag ta maaari ta diri mag-celebrate og Thanksgiving advance. Wow, na-enjoy mga bata, na-enjoy ang ato mga kaigsunan sa pagkamaayos Ginoo. Ikaw ug ako mga kaigsunan doon ay mga kantag sitwasyon ang Diyos maghanay ni ato pasalamatan ng Ginoo sa pamilya o sa mga Filicator family din sa malabot nga panahon ano na simbahan sa mga dapit mismo diya sa mga area igsoon diya sa panimalay ni Pastor Arnold O. Cantor. Wow, salamat sa Ginoo. Ilabi na sa mga katawhan nga fellowship atong last Sunday. Sa gihapon mga kaigsunan ko mga pagdasig sa mga kaigsunan sa mga kalapit panayutan mga lagay sa Ginoo. Ilabi na sa pagpaminaw sa mensahe sa Diyos. Ilabi na nini mga dawa. Happy Sunday everyone. Bisa ko sa mga organisasyon tayo sa simbahan. Ang importante ikaw ug ako magkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo. Ikaw ug ako mga kaigsunan nagkinahanglan ng mensahe sa Ginoo. Ang ato karon nga topic na pagatunan bili. Una ikaw ug ako kanang ato ang pagkatawo nga sunatagan ato ning bili. Ano man nga daghang mga tao sa kalibutan nga mag-ikot magbuok kay wa nay bili ang kinabuhi. Even si Jesus kaya tagag-tagdag ko bili. Ang ato nga tema mga kaigsunan gilukan ta ni Jesus sa takong bili pinaangisan ko ni Jesus. Amen. Kanya kita maigsoon ang atong kinabuhi usahay, ang atong pagkatao. Dili na to hatagang pili, dili na to atimanon, dili na to amping. Ikaw ug ako mga kaigsunan mismo si Jesus o ang Diyos Amahan na nagpadala ni Jesus aron ikaw ug ako malukan sa takong pili. Ang pagpakamatay ni Jesus walay makabayan. Ang atong kinabuhi mga po sa tamay sa tamang panayon sa mga bulato labing amanan ng mahigong maagang a Diyos. Salamat o Diyos sa imong pag-ukit. Salamat o Diyos sa imong pag-ampi o pagtibig sa mga kinabuhi. Labaw sa tanan sa tibok na mong panimalay sa mga asawang anak karon sa Saudi Arabia o Basya Kauban o sa iyang mga amo o Diyos sa mga dapit. Ikaw mga pamuhat ka nung sa mga kinabuhi. Sa tanan na mo makaigsunan hindi mga dapit sa balok o Diyos. Sa tanan makaigsunan dapit sa Pilipigan na pinanguluhan ni Pastor April Capturan o dapit diya sa kasagam o Diyos sa pamilya ni Pastor Arnold O. Cantor, sa mga Cantor family, sa mga Arias family, Pastor Nonoy Arias o sa kinabuyosan ni Pastor Argos Arias diya sa Bagong Lord, sa kinabuyosan ni Evangelist Alejandro Paraguya diya sa Palanas Amahan o sa pamilya usap sa mga Elin family diya sa Magkuya o Lord Jesus o sa kinabuyosan ni Evangelist Pastor Elsie Candelario diya sa Tonglo Cavite City Lord o sa pamilya o sa akong mga isuot sa dapit sa maong dapit sa Cavite City Lord Jesus. Sa tanan nga naminaw din sa NFM Lord sa ilang tasatag sa Kawa Panimalay. Labaw sa tanan sa pamilya ni Brother Mario Iglesias sa Panginoon Lord. Imo silang pinasay, imo silang pundasyon sa mga dapit Ama. Sa tanan karon nga nagasunod dining mga programa dapit sa Pilipigan Lord sa pamilya ni Pastor April Capturan. Ikaw makapanalangin silang kinabuhi. Magtagbo ka mag-supply sa tanan nila mga panginahanglan. Ilabi na o Diyos ninyo mga dapit sa mong tulog ka mga anak, sa kakubangan,
Sa tanan na mong makaigsunan dito sa balok, Lord, ilabi na nining mga adlaw karon, ikaw magahatag ug kagawasan sa mga tao. Kami o Diyos mo doon sa malayong alapuanan aron sa pagpasalamat din na kanina. Ilabi na o Diyos nining mga adlaw karon na dunay dakong activity sa Tanay City. Ikaw mag-uban sa mga katawhan, Lord. Ikaw mag-unag magulahi ang imong niliguan ka mga manaluna. May pagkaproteksyon, magkabantay sa mga kinabuhi ng Jesus. Kung sa tanan ng mga traffic karon, salamat Amahan sa imong pagkamayo. Tipigi o kalimahi ang among mga kinabuhi. Nga mataglakang, matagdesisyon, nag-agad sa imong mga plano, Amahan. Wala kami arang mahimo sa mong kugalingon kung na ikaw ka namo. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, ikaw magapanalangin silang kinabuhi. Nado na sila yung mga panginanglan para silang pamilya, para sa pagpailugkan sa ilang mga kabataan. Lord, tagpuas sila sa tanan nila mga panginanglan. Labaw sa tanan, dili na maging kalimtan. Kaya ikaw, O Diyos, makahimo sa bisan kung sa gusto nimo para sa mga kinabuhi sa kalibutan. Magkapausap ka sa mga kinabuhi, dagan sa mga kinabuhi sa kalibutan naman. Salamat, O Diyos, lamang ang among buhaton, mao ang pagtahon, pagpatalagin sa imong mga pulong mga mensahe nga maghatod ka na mong kasiguruhan, maghatod na mong kadaugan, maghatod na mong kapaguhan sa mong kinabuhi din sa kalibutan naman. Salamat o Diyos dining mao nga FM radio nga nahimong kining kabag, nga nahimong kining dakong instrumento aron ang imong mga pulong mga mensahe mahatod sa tasataksak ka mga panimalay karon. Lord, ako mga pag-ampo nga nakanimo, Lord Jesus, may imposible nga nakanimo tungod kay ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ug ikaw usab ang Diyos kang Jacob, ug ikaw usab ang Diyos kang Namo, ug sa walay katapusan, Lord Jesus. Salamat o Diyos ni mga tagna, ituboy ka, ibayaw ka sa imong pagkamayo o Diyos, dili na mong ikalimtan. Tumong himaya ang nagagod kalimuang tanan, minagi sa ngalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan magingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo nga igsoon sa makausapa. Ang Ginoo magkapanalangin sa matag-usa kanato ka mga kinabuhi labi na sa nagawa sa Facebook Live. Paglabi na sa kinabuhi ni Sir Jason Marquez Caneolas, although magkaisunan di tagapakulot tingali ni Maison, although doon na mag mga sitwasyon Maison nga nakaundang tapag-live tungkol sa mga kakulian, mga uskabulan tingali to kapin even ang ato wifi connection tungkol kay doon na mga sitwasyon nga nag-ilis silang tower kunya kanunay na ito i-follow up mga kaisunan. Ingon yan ang maigsoon ato nga kahimtan sa kalibutan. Ang importante ikaw ako magkasagot sa walang kasulatan. Ang ato karon nga topic atong hinugduman, dili. Kung atong tema mga igsoon ato ning gitimahan, gilukat kita ni Jesus sa dakong pili. Unsang pili ha? Wow, makapalit ganita o mga butang yung medyo mahal-mahal o gamay. Moingon magani ang tao, mahal ro bang palit na po ani? Pila may pili yun, mahal. Di ba? O magani kasulti, magkeksyonan ni ko mahal. Pila man yun ang pili, pila man ang price. Sa imong kinabuhi may so pila may pili sa imong kinabuhi. Dili ka sa kabayran sa dili, may kabayran sa lapit. Milyon man, dollar man, ang imong kinabuhi mahal. O way makabayang nini. Pero sahay, sa iyong lang kutuong sa kaugalingon, magpitay yung PC, mulayan sa taytayan na way tubig, mulayan sa building, mulayan sa kahoy, kay wak na'y pili at kinabuhi sa kalimutan. Ikaw kung ako, pamalandungi ang pagkamayos kita. Sa kinabuhi ni Sir Pilenario Isque Florentino from Davao City, Government. Sa tanan ng mga Florentino family diya sa Davao City, ang Ginoo magapanalangin sa katapusan. Although magkaisunan ining ubos na lagad, ano na natay daghang mga schedules, mga schedule, mga invitation ining umalabot nga mga panahon. Kung ano natay mga invitation sa mga sa eskwelahan, isip na maghatod og mga mensahe para sa mga kabataan o nga nining umalabot ng mga pizza doon natay mga buluhaton isip na kita mo himuon na kiss speaker sa atong gyud sa mga graduation. Ingon yan ang mga igsoon atong i-enjoy ang kinabuhi dili naman sa simbahan
dili lamang sa sulod sa simbahan ikaw mahimong maayong pagtulungan, kundi sa komunidad mismo, sa katawhan, sa imong silingan, sa imong isikataw, sa nagalaing-laing nga area sa suok sa kalibutan. Dapat ikaw may makuna nga maayaw ka kay ikaw o ako nakaila sa Ginoo. May batasan, may kinaiya, may pinulungan, may pagtratar sa atong isikataw, maunay nindot sa kalibutan. Kay maunay gustos Ginoo kanato igsoon. Ato na ning basahon, ilabi na sa kinabuhi ni Mamayet Madagat. Diha sa Davao City igsoon, ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, kanunay naghatod ng mga mensahe. Although dili man tingali always na diri every day, pero every Saturday, every Sunday atong paningkamutan. Basta walay brand out ug doon na po'y wifi connection. Una ang wifi mga kaigsoon atong i-maintain. Ako gipasalamatan ang kinabuhi sa mga Gibara family, sa kinabuhi usab ni Sir Raymond Gibara Keniolas nga maoy tinugdan sa wifi connection. Muna nga ato siyang gibisita atong miglabay nga mga adlaw para sa atong obligasyon. Siyempre, ikaw ug ako ang atong obligasyon magkagsunan pinaagi sa tabang sa Ginoo, ginahinay ning giiris. Gitagbo ta, gisuplayan ta, even sa pinansyal. Wow, grabe. Hinumdumi mga kaigsunan, hatagig pili ang imong kinabuhi karon. Hatagig pili ang mensahe sa Dios aron ang imong kinabuhi kanunay ning exciting diha sa pagpaminaw sa mensahe sa atong Ginoo. Kining atong pagwalay sa social media, wala ni siya nag-agpas nga mahimutang musikat, mahimutang mailado sa katilikban, mahimutang inila sa FM radio sa 95.3 kutob sa maabot sa frequency ni ining maong istasyon, kundi ang atong gipaabot ang pagkamayos Ginoo. Dapat ikaw ug ako makahibalo kung unsa kadako ang gugma sa Dios sa imong kinabuhi karon. Kung ikaw ug ako makarelate, makatagamtam, Lord, salamat kay mo kong gihatagan ug dakong pilit dinhi sa kalibutan. Unang-una ipakatawo ta diha sa sabakan sa atong tasatagsan ng mga ina, ug dunay plano ang Dios sa matag sa kanato. Unsang plano sa Dios kanato? Ikaw ug ako dunay plano ang Ginoo. Nagkalain-lain man nga hanay o kahimtang sa kinabuhi. Mahimo makang pastor, mahimo makang evangelist, mahimo makang apostol, mahimo makang teacher, mahimo makang magtutudlo, mahimo makang magwawali sa mensahe sa Ginoo. Wow! Mahimo makang caretaker sa simbahan, mahimo makang musician, tanan gikan sa Dios. Mahimo makang magtutudlo, mahimo makang maestra, mahimo makang abogado, mahimo makang congressman, o mahimo makang presidente sa kinatibukan sa Pilipinas. Hatagig balor ang pagsalig sa Diyos sa imong kinabuhi. Sa diha nga imo ning hatagan og pili, hinumdumi kining tanan dayag sa Diyos ug way nalilong sa iyang atubanan. Ang imong paghago, ang imong pagsakripisyo, rekordinas Ginoo. Way nalilong. Atong basahon mga kaigsunan. Ingon diri sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 7. Unsang pili nga higisyutan sa balang kasulatan. Ikaw ug ako, grabe ang pagpangka sa atong Ginoo. Kita gani sa kalibutan kung unsa ang mga butang nga moabot nato. Labi nagbago kayo, dili ko na nimo paduulang mga tao. Labi nagnakay sakyanan, nga mas lindot nga sakyanan, kanunay yun ang gihabulan. Tinood dili, tinood. Diba? Kanunay nang ginipiwahan, kanunay nang gihugasan. Bahalang dili makasiyampo ang tag-iya sa sakyanan, basta kaayang sakyanan, doon ay siyampo.
unsa klasiha sa shampoo mga kaigsunan na dapat i-apply pagmasinaw kanunay sa sakit. Hinabulan kay gihatag bili og balor ang sakyanan nga muwagta lamang sa kalibutan. Kumusta man ang atong kinabuhi karon? Kumusta man ang atong pagkatao? Doon na ba na gihatagan ba natong bili atubangan sa Dios? Giampingan ba nato? Gialimahan ba nato ni? Or giabusaran nato sa makahubog nga ilimnon nga makadaot mismo sa imong pagkatao? Makakuba mga kaigsunan og maayong relasyon sa silingan, sa pamilya. Siyempre ang mga hubog na mga magwahid sa silingan, manulong magdalag sundan, magdalag pinuti. Daghang nangamatay mga kaigsunan tungod kay way pili ang ilang kinabuhi din sa kalibutan. Hinumdumi ikaw ug ako gilukata sa dugo ni Kristo kay dako pili ang atong kinabuhi. Kita nga mismo ang Dios naghatag ka natong pili din sa kalibutan. Pero kung walay Ginoo, way pili ang iyang pagkatao, ang iyang pamilya. Daghang mga bana karon nga ipo sa social media, latiguon ang asawa, kulatahon ang asawa, kulatahon ang mga anak. Grabe, talamang sa bisyo sa kalibutan. Tungod kay wala ataging pili ang mensahe sa Ginoo nga mauntay mo giya sa matag usa ka natong kinabuhi. Mo'y muhatod ka natong maayong kinaiya. Simple pinaagi sa Biblia, maunay mo koreksyon nato. Mo'y muhatag ka nato, muhantay nato nga ikaw ug ako. Wow, grabe. Manginaot ang inyong umusanakan. Kanunay natong isilsil sa itong kasing-kasing una-unang salabutan. Kung unsa kadako ang pagkikugma sa Dios sa matang tao din sa kalibutan. Pero ang tao, kung wala ka nibili, paglantaw niya siyang isig ka tao, dauton, murahon, balikason, tunglohon, himarauton, mangumusta ko sa atong kinabuhi karon. Mismo ikaw gihatagan og dakong balor gikan sa Dios. Mismo ako sa akong kinabuhi. Ang sekreto sa tao sa kalibutan, mientras buhi pa ta, ayaw ug ayaw hikalimti nga maayo ang Ginoo. Akong basahon mga kaigsunan ang Efeso. Efeso kapitulo 1, versikulo 7. Hinumdumi o hinumduman nato kung unsa ang bili na gisgutan din sa Biblia. Kita ganing mga igsoon. Kung makatukod tag kondominyo, makatukod tag balay, labi na kamugirong pagkatao. Maingad ako, di ko kay gastuan ng balaya. Bisag way na ko tanong. Tinoo nila ada ko dyan ko gastuan ng simbahan. Kung wala yun ko, wag yun yung simbahan. Ayaw, ang tanan nga naani mo karon, tanan ni mong naangko na comply sa kinabuhi, hidup lubi, kipialan lamang tas Ginoo. Magiging abogado ka man, magiging doktor ka man, magiging teacher ka man, magiging congressman ka man, anong unsay katungdanan nga imong nahuptan karon, kiningtanan di kan Ginoo Ginoo. Di ba? Sa itong kinabuhi mga kaigsunan, usahay magunang mentalidad sa tawanan kinaya, magarbo magunang tao. Pero hinumdumi, iningtanan, mawagtang lang. Apan ang imong pagkamayo, ang imong pagka-good boy, ang imong pagka-good girl, wow, dili na siya mairis, isang mawagtang patas kalimutan. Amen. Mao nga ang mensahe sa Dios maghatod sa matag usa niining mga adlaw, niining mga tagna ug unsa kadako ang paghigugma sa Dios kanato. Dapat higugma ang imong sikatawo, higugma ang imong silingan, higugma ang uban, higugma ang isig katawo sama sa paghigugma sa imong kaugalingon.
Atong basahon mga kaigsunan. Efeso Kapitulo 1, versikulo 7. Ingon diri, kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo. Introduction pa lamang, doon na dugo ni Kristo. Unsang klasiha sa dugo ni Kristo. Diba kung mahal ni mo ang imong sikataw, diba moingon dayon ang lalaki, patagasan tikag dugo, maangkon lamang tika. Gamahin mo na kong asawa. Pero pagkahuman, natiguon ko latahon, na nasbisyo, ang makaluluoy ang pamilya. Grabe naman. Huwag natin na magiging maramo tayo, magiging isa nga kukunwari lang tayo. Huwag natin gawin na magiging ano ba yun na makak mga igsoon, sinungaling. Mao nga sa atong kami niyoon igsoon, mga dalagang ulitaw, usisahan ang inyong dalon sa altar sa kami niyoon, babae man ka o lalaki. Kay time welcome mga igsoon, na kamo magkahiusa, ang makaluluoy ang mga bata. Maluoy ko sa mga mga kabataan. Siyempre ma-relate na sa akong kinabuhi. Even sa akong pamilya. Hinungdan na kaming papa o mama, kutob sa among mahimo, among buhaton ang tanan uban ang tabang sa Ginoo, masuplayan lamang ang tanan panginahanglan sa among mga kabataan. Masuplayan lamang ang panginahanglan sa ministry o sa simbahan, even sa ginagmay nga porsyon. Ang importante kinasing-kasing ang pag-share panalangin gikan sa Diyos. Wow, grabe. Kung nakahubot kang mga butang, nakahubot kang kabtangan, ayaw naging inalo. Mawagta na tagtanan sa liputan. Hatagin pili ang Diyos sa iyong kinabuhi. Hindi tayo magiging maramot kung naay Biblia, naay mensahe Ginoo sa itong kinabuhi. Hindi tayo magiging mayabang sa kapwa. Kaya kining tanan igsoon, gikan kinis Ginoo. Even si Jesus nga, itong masahang pagbalik. Kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo, sa ato pa gipasaylo na ang atong mga sala. Wow, grabe. Ikaw kung ako dili pa kaha ka makapasaylo sa imong bana, dili ba kaha makapasaylo sa imong asawa, dili ba kaha ka makapasaylo sa imong silingan nga gikulata, gipasakitan ka, gibutang-butangan ka, pasaylo sila. Ay wala sila makasabot sa ilang gibuhat. Pero magsiki na po mga igsoon nila na po naabusan na po. Diba? Abusan na sa mga. Ang pingi ang imong kinabuhi. Ang pingi ang imong pagkatao. Patubangan sa Ginoo igsoon. Ingon diri mga igsoon. Sa tupa, napasaylo na ang atong mga sala pagkatako kayo sa grasa sa Dios. Pagkadako sa grasa sa Diyos, pagkadako ug bili na ikaw ug ako gipakamatian ni Jesus Christ. Kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala pagkadako kayo sa grasa sa Dios, nga walay sukod gihatag niya kanato diha sa tanan niya kaalam. Diba? Diha sa tanan niyang kaalam. Kaya kung ikaw kung ako, kung walay kaalam gikas Ginoo, magarbo ang tao. Ultimong silingan, dili na ni mataglon kay nadato na ka. Matod pa sa akong amigo maison, lisod man ning tao ay Ginoo baston, kung ano man sa. Madato na ganing ginagmay, di naman managa. Ama o ba? Masagdailan sila sa stebra niya. Kaya wala na silang makasabot sa ilang gibuhan. Isagot sa panato kadatos kalibutan, mawagtang na. Doon ang tayo mga kababayan, kung nakita na bagyod sila karon sa atol sa linog sa Myanmar,
usa sa atong kauban kaniadto nga magtutudlo sa Negros Oriental State University. Nanarbaho, nanimpalat isip magtutudlo sa mao nga dati. Usa ka pamilog sa dakong trahedya. Igsuon dili nato ikapaniguro ang atong kaugmahon. Ikapaniguro lamang ang atong kaugmahon kung dunay kay Ginoo. Mag-unsa man ang kahimtang sitwasyon sa kalibutan, dapat preparado ang tanan. Dili nato kawilihan. Ang importante ikaw ug ako luyo ni tanan kinabuhi ug kadaugan ug makabuyot ha sa kinabuhi walay katapusan nga giandam sa Dios. Kining atong kalisod karon, kining atong kawalan karon sa walay pagkatrabaho, kung wala kay income para sa imong pamilya, hinumdumi alagari ang Dios, simbaha siya sa tanan, ihatag ang pinakabis para sa Ginoo aron ang Dios moabli sa panalangin para kanimo, para kanako. Anong ato nang istorya ekson? Dili lamang na dinhi sa FM radio, dili lamang na sa social media, mismo kami sa mong kinabuhi ipasin natin sa Dios. Nag-agi matag kalisod, nag-agi matag kagulya, nag-agi matag challenge sa kinabuhi. Apan sa diha nga nakita sa Ginoo ang imong kinabuhi, wow, dili siya makapugong pag-abli sa panalangin para kanimo higala. Ang gusto sa Dios, gusto sa kinabuhi sa tao na ma-establish lang ang iyang ngalan diha sa imong kinabuhi. Muatras ko diri mga kaigsunan sa bersikulo 3. Aron atong masayran ang lintunganay sa balang kasulatan. Ingon diri, magpasalamat kita sa Dios Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin ka natong tanan sa espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Kung ang mga katawhan magkahiusa diha sa pagpangalagan pinaagi ni Kristo Jesus, wa may kubot. Di ba way kubot oy? Pila na lamang kabulan maisod, pila na lamang kasimana, piniliay na. Dapat bisan asa ta nahimutang sa katilingban sa tibuok Pilipinas kay siyempre Mayo 12 mauna may magpiniliay, hatagig bili o balor ang mga mensahe sa nagkalain-lain na mga kandidasi. O ibutang sa inyong kasing-kasing, mangayo mo giyas Ginoo. Lord, hatagi kog sign o hatagi kog kaalam o kay balo. Nagkinsay angayan o takos na magdala sa kabahan sa panunanan sa paggobyerno. Lawa sa tanan, ibutang sa inyong kasing-kasing gado na'y Ginoo. Amen ba? Kaya kung waga ni Ginoo, puro rin na panakot, puro rin na isyo, pero sa kaugalingon, way nahimo. Matod pa din may soon, magpasalamat kita sa Dios Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin ka natong tanan diha sa espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Versikulo 4. Sa wala pa buhata ang kalibutan, ipili na kita. Tanawara, ikaw ug ako wala pa nabuhat ang kalibutan, ipili na tangdaan. Wow! Sa wala pa buhata sa Dios ang kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan og walay sala sa iyang atubangan tungod sa gugma. Grabe sa wala pa natukod og namuhimugso ang kalibutan, ikaw ug ako
gipili na tandaan, giisgutan diha sa gugma. Kaya kung ang bana way pagigugma sa iyang asawa, walay bili ang kasal sa simbahan. Hello. Lindot ka itang mga promises. Ikaw ragyo'y akong higugmaan. Tupag kong asawa. Ikaw ragyo'y dodong. Pero naas problema, naas kawaladon, walay bugas, walay ikapalit o gatas, walay ikapalit o diaper, kay 2 oras bisyo, 2 oras inom, 2 oras sa sugal, walay panahon sa mga anak, walay panahon sa pamilya, kay 2 oras kahilayan. Mas gihatagag bili ang barkada kaysa pamilya. Walay pamilya nga bulungtan na malinawon. Apan kung duna ang gugma ni Jesus sa imong kinabuhi, kanunay kang naglantaw sa kaayuhan sa imong mga anak, sa kaayuhan sa imong asawa, sa kaayuhan sa imong bana, sa kaayuhan sa katilingban, kay duna kay gugma sa imong isigataw. Amen ba? Mangutan na ta sa atong kaugalingon karon. Lord, nabuhat pa na ako ang pinakabis para malipay ka sa akong kinabuhi. Ganun na natong kwisyonon mismo ang atong kaugalingon. Naabatay na buhat para sa imong silingan. Naabatay na buhat nga maayong panag-inan sa imong isigataw diha sa simbahan. Og nagbuhat matag dili mao pagdaot sa imong isigataw. Dinamdumi kung unsay imong gipugas, mao'y imong anihan. Musugot sa dili kung nagpugas ng dili mao sa itong isigataw, dili sa mao ang imong madawat. Imbis panalangin, karma. Ingon dire, sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kitang daan sa Dios diha kang Kristo Jesus aron mahimo kitang balaan o walay sala sa iyang atubangan tungod sa gugma. Versikulo 5. Daan ang gitakda sa Dios nga himuon kita iyang mga anak. Pinaagi kang Kristo Jesus nga mao kini ang iyang kagustuhan. Tan-awa ra. Kinsa ang kagustuhan? Ang Dios. Kung gusto sa Dios nga ikaw mahimong pastor, walay ni bisan kinsang makabuko nga mahimo kang alagad. Kung ang kagustuhan sa Dios padato ka, bisag musimos pa ka kaniadto, bisag sipunon pa ka, bisag gibuli pa ka sa imong silingan, bisag gidaog-daog pa ka sa katilingban, pero ang kagustuhan sa Dios kining tawhana kay gidaog-daog ni, padatoon ako ni kay manggihata ko ni. Hello. Tinaw mo dili, tinaw. Kay dili makabugo ang Dios. Paghatag sa panalangin, kay nakagusto ang Dios sa imong kinabuhi. Kay gihatagan ni mong pili ang mensahe nga mo'y maghari sa imong kinabuhi. Kung dili gani, hatagan pili. Kung ingon na tahay mo lang yapon, sige paminaw balik, huwag may nadato. Pero hunim numi, gubot ang pamilya. Kay way Ginoo. Iksoon kanunay natong kwestiyonon ang atong kaugalingon. Kanun natong pangutangon mga alagad sa Dios nga nagsunod ning mga programa, mga pastora. Hinumdumi ikaw ug ako, wala pa natukod ang kalibutan, doon na na'y plano ang daan ng Dios sa iyong kinabuhi. Hatagig bili ang pagsalig sa Dios kanimo. Hatagig bili, hatagig balor nga ikaw ug ako pinasahig ikumparal sa nagalaing-laing mga tao sa kalibutan. Ano na tayo mga kaila, mga higala, Exxon? Bukonsulta na to. Pastor, unsa kahay among buhaton? Gihulga ko nga pusilon, gihulga ko nga patyon, ikaw nga naman. Dili lang usado hatulo, daghang mga tao nga mo konsulta na to. Wala tayo laing ipaabot. Ato silang giinan. Pailob lang, ampos Ginoo, iampos Ginoo ang taong nagpasipalan na niya. And biblically, iampo ang tao. Amen.
mismo gipasinati tas Ginoo niya na. Hinungdan na kita sa Dios ang atong pagsakripisyo, ang atong pag-antos, ang atong pagkamapailubon, ang atong pagkamapungano diha sa tawhanon nga emosyon. Kaya kung darputa kayo isuon, sikid sa man sila. Wa man sabta magpangayo og bukas para sa atong pamilya. Wala man sabta mangayo kanunay para mabuhi ang atong kinabuhi din sa kalibutan. Pero nagpailog ta, nagpaubos ta, kay mas mulahan ang magpaubos kay patas kaysa magpataas ipaubos. Grabe. Hatag igpili ang mensahe sa Ginoo sa atong kinabuhi. Matod pa dire, sa wala pabuhatan sa ang kalibutan, gipili na kitandaan sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan og walay sala sa iyang atubangan tungod sa gugma. Higugma ang imong silingan, higugma ang imong sikataw sama sa paghatag o pili sa imong pagkatao. Amen ba? Versikulo 5. Daan ang gitakda sa Dios nga mahimuon kitang iyang mga anak. Tanawa na. Gitakda ng daan sa Dios ka ikaw o ako mahimo niyang mga anak. Pinaagi kang Kristo Jesus, maukini ang iyang kagustuhan. Pero sa katilingban sa kalibutan, ang silingan ni mo nga himantayon, marites, sinahan, mag-uol man nagmadato ka, mag-uol man ang mailado ka sa social media, mailado ka sa ministry, mag-uol na, maunang mga daot na, masagday sila. Padayon sa imong nasugdan. Ang importante, ikaw o ako nagkinabuhi sa mensahe. Wow, grabe. I-enjoy ang kinabuhi. Kanang mga daot ng mga pinulungan, ay taliktin na iso. Ipalusot ang tinatulog na. Diba? Maundang na na. Tinoo, dili. Malato naman na. Eh wala masag kamutagan. Kanang mga mananaot, kanang mga tao nga kusog mo daog-daog sa imong kinabuhi. Masagday sila. Kanang gusto mo yaka sa yuta, magsig-adjust anang utlan, pasanday. Hinumdumi ang Dios, ingon ang Dios, ayaw mo pagbalos kay ako'y manimalos. Mahimong mainutil kung ang Dios na mo'y mubalos ngadto sa tao. Ikaw o ako, ang atong obligasyon, ang atong trabaho, dinis kalibutan, pagpahimuot ngadto sa Ginoo. Sa diha nga mahimuot nato ang Ginoo, di siya makapugong sa pabor na ihatag nimo. Musugot kag sarili, kitagig ng daan diha sa balang kasulatan, wala pa natukod ang kalibutan, gipili na kang daan. Mga alagad sa Dios, gipasinati na mo sa kaning panahon ang pingin na ninyo. Kay pinaagi ni anak, mas more pang mulig-on ang inyong pagpangalagan, mas more pang mulig-on ang inyong pagtuong na tos Ginoo. Ang pingi, ang pabor na gihatag sa Dios kaninyo. Hatag ipili. Labaw sa ayaw hikalimti. Ang tag-iya sa Dios na mauang, ang tag-iya sa kinabuhi na mauang Dios. Mao na indot iso. Ingon dire mga ison, versikulo 6, daig ko nato ang Dios tungod sa iyang mahimayaong grasya, sa iyang gasa nga gihatag kanato pinaagi sa iyang mahigugmaong anak. Wow! Kinsa ang mahigugmaong anak? Mao si Jesus. Ang uluhan sa atong mensahe dinhi sa Efeso Kapitulo 1, versikulo 7, ingon ang versikulo 7, kay gilukan kita pinaagi sa dugo ni Kristo sa ato pa, it meaning to say, sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala, pagkadako gayon sa grasya sa Dios. Grabe. Pagkadako gayon, nagpasabot pagkadako, ug pili ang imong kinabuhi. Kipagkamatian ta. Ikaw o ako
giiris ang tanan natong kalapasan, pinaagi sa pagpakamatay ni Jesus. Apan ayaw pagsalig nga kita ipakamatyan na, mubalik tas pagkamakasasala. Ayaw pagsalig, dapat ay ipakamatyan ta ni Jesus, dili o dili na ta magpakasala. Amen ba? Siyempre balaan ang nagpakamatay nato nga mao si Jesus. Siyempre balaan ang dugo nga giula dito sa krus sa Kalbaryo, aron ikaw ug ako mahimong bago atong pangan sa atong Ginoo. Matod pa diri, nay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo sa ato pa, et meaning to say, sa ato pa napasaylo na. Bro, napasaylo na ang atong mga sala. Daghang mga sala, mga more than one. Matag warning mga kasan, matag pulog dapat imo ng sabton. Mga ug anga, lahi na maigsoon. Matod pa sa Dios, buhaton nato ang tao nato. Wa siya mo angkon, only lang siya na nagbuhat sa tao. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Maumagani diya sa simbahan, diya sa pagpangalagan, kung dunay panaghiusa, kung dunay unity. Wow, pagkanimutan. Even ang pamilya, magkauban ang bana, asawa diya sa pagsimba, kauban ang mga anak, pag ma-enjoy yun ang imong Ginoo. Mawala ang kagapo, mawala ang problema, makita mo ang imong mga anak, kakauban diya sa pagsimba. Mga papa, mga mama, inyong ubos na igsuon, ubos na ikala, kita mo'y maguna diya sa pagsimba. Pagsimba diya sa Espiritu kamaturan. Kaya ang Diyos Espiritu o ang pagsimba diha sa Espiritu kamaturan. Ingon ang Juan Kapitulo 4 versikulo 24. Dapat makahibalo ang matagtawo, igsoon. Ingon diri mga kaigsuonan, versikulo 8, nga sa walay sukod ihatag niya kanato diha sa tanan niyang kaalam o kahibalo. Mamangani ang tao walay kaalam o kahibalo sa balang kasulatan, mga hambugero. Napoy nagwali-wali, mga hambugero masab, wa man sab kikinaboy ang balang kasulatan. Walay application. Tingali, nindot kayo buwali, nindot kayo mahanay, lahi, nindot kayo. Kanunay gipasigarbo ang simbahan, kanunay gipasigarbo ang karitula, mauni among simbahan, mauni nindot, dako kayo ni, maayo ni, dako ko gasto, nagwinda gasto. Wow! Ayaw kita ang gasto. Ayaw kwintaha ang kapital. Ang imong kahago, kwintaha ang pagkamaayos Ginoo sa kinabuhi. Kung kiunsa ka, pagluwas gikan sa yanang sa kasalanan. Hello. Wala ta magpakonsensya din sa social media. Giluwas ka gikan sa makuyaw nga malatian. Ibutang sa imong kasing-kasing until now buhi pa ta na nagimaya sa Dios. Grabe. Sa atong kinabuhi, kanunan itong pangutanon ng atong kaugalingon. Lord, igo na ba ang akong pagservisyo na nakani? Lord, igo na ba ang akong gipakita sa mong silingan? Igo na ba ang akong gipakita sa akong isigataw? Igo na ba ang mga buhat na akong gipadayag sa komunidad? Kung ikaw ug ako, kung doon na kay kaalam, gikan sa Ginoo, ug ang naghatag kanimo kaalam, maayo kayo, kinsa ang maayo kayo, maayo ang Ginoo kanimo. Dapat ikaw ug ako maayo. Amen ba? Doon ay mensahe sa glory, doon ay re, fortuna, amen. Kung magtuon tag Biblia, kung magtuon tag kasulatan, ang imong gitunan kinabuhi ni Jesus, pamaagi sa Dios. Dapat atong sundon ang pamaagi sa Dios. Dapat sundon nato ang batasan ni Jesus sa diha na naa pa sa kalibutan. Pero kung sugwahi gani ang atong batasan, ang atong kinaiya, dili
haom diha sa Biblia, usa man ay atong gitun-an. Mao hinungdan mga igsoon nga ikaw ug ako nagkalain-lain mga title sa simbahan, apan kay kasulatan may imong gitunan, ikaw ug ako kauban sa trabaho sa Ginoo. Pero kung ang karintola maoy di pa dako sa tawo, dili na makahilo-bilo sa uban. Kaya maingon man na nga, sigit siya maguna sila. Ultimo raman na, simbahan ako dako mag-ayo nindot mag-ayo dako magani bigas to. Nangwinta na magani daan. Ikaw ug ako, kung ang Diyos mungwinta na to, iro ko natagkat yung teksyon. Tinood, ang balaang kasulatan wala mamakak, wala nagtugan o pinakak, nagtugan sa tinarong aron ikaw ug ako magkinabuhi nga bag-o katubangan sa tong Ginoo. Matod pa diri mga igsoon, bersikulo 8, bersikulo 9, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan. Tanawa ragot, tinagong laraw gikan sa Dios. Kung ang Diyos naglaraw sa imong kinabuhi kapadatuon magkuka. Bisag ang imong isig katao, ingon nga ay madato bago na sila, waman na sila inahot. Ibutang sa imong kasing-kasing una-una igsoon, sila ba'y tag-iyas mga butang? Sila ba'y tag-iyas panalangin? Pasag dai ang mga tao sa manay patasan. I-enjoy ang kinabuhing Kristohan. I-enjoy ang kinabuhi na ikaw o ako nakasabot sa mensahe sa atong Ginoo. Masagday sila. Likay sila. Dahil ka, ikaw o ako panalangin sa Ginoo. Ingon diri ang maybe, ipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi kang Kristo. Tanawa ako, kitagik ng daan, nga ikaw o ako doon ay pinasay at tubangan sa Ginoo. Versikulo 10, ingon diri, tumanon sa Dios ang iyang laraw, inig abot na sa hustong panahon. Diba? Makugang ang imong silingan, makugang ang imong isigataw, makugang ang katilingban, si kinsa man ang mga tawhana nga may gihatagan magpabo sa katilingban nga ako mauntay angayan. Di ba mangwinta na? O niya kay dili man angayan ato bangas Ginoo. Kung ikaw o ako angayan ka ato bangas Ginoo, hinumdumi ang Dios nag-andam nagpanalangin para kanimo, para kanako, para kanatong tanan nga nagkinabuhi sumala sa mensahe sa balahang kasulatan. Paunay Ginoo. Ingon diri sa Diyos, tumanon sa Dios ang iyang laraw, inig abot na sa hustong panahon. Wow! Time will come, you and I, i-progress sa Ginoo. Kay ikaw o ako nakasabot sa mensahe sa atong Ginoo. Kung ang usa ka tawo nakasabot sa mensahe sa Ginoo, nagkinabuhi, sumala sa iyang nasabtan. Amen ba? Kung ikaw nakasabot even sa mga eskwelahan, kung ikaw nakasabot sa diskusyon sa mga magtutudlo, makabalog ka mo trabaho kay nakasabot ka sa magtutudlo. O ang magtutudlo nagkinabuhi na tunay kaalam o kay balog gikan sa itong Ginoo. Amen ba? Ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo matagpulong kanunay na nagdalag kahulugan. Kay kanunay nang nangusultas Ginoo, Lord, kiyahi ko,
landagi ko, hatagi ko kaalam gikan kanimo. Aron ang tanan akong pinulungan, maghatod ni kadaugan sa akong silingan, sa akong isigataw, sa komunidad, sa simbahan, sa ministry nga gipihal nimo sa among kinabuhi. Wow, grabe. Matod pa diri, tumanong sa Dios ang iyang laraw, inig abot sa hustong panahon. Iusahon niya ang tanang binuhat diha sa langit o sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Kristo. Kinsa ang pangulo? Si Kristo. Pero diha sa simbahan, daghang magpulo pangulo, igsuon, daghang mo leader, di ko na mulampos. Di isang na magtugay. Sama na sa kahimtang kaniadto ni Jesus, ang iyang mga tinunan nag-ilog sa tinubuan. O hinungdan pag-abot sa mga sanib, pag-abot sa mga espiritong dautan, dili kahigilig doon ay mga pangyawaan. Doon ay mga estudyante, ato man na sila padungdugugan, may eksod ka mo ba? Sige mong sampit og yawa, o niya, og doon na yawa, nga buduol sa inyong atubangan, mga hanok man ay mo. Dapat magsampit mong Ginoo. Tungod ang mga estudyante karon mga kaisunan, na adik sa gitawag o ML, Mobile Legend. Di ko amo ko kasabot anang dula kay mga kingkoy-kingkoy, gira-gira, wama na hinungdan. Makaguba, manag-utok. Bless kayo ang mga estudyante karon, labi na sa Negros Oriental State University. Walay tuition, scholar, way bayad sa eskwelahan, pero giabusaran sa ubang mga estudyantihan. Gawas niya itong matinudanon. Unang sa panahon sa klase, dili kulayhan nga maglantas mga estudyante nga magsigil ang cellphone, sigig in-in. Ingko, ako silang ingnan, kausik-usik na lamang musbati sa inyong amahaginahan. Nakabalo ko, kung asa, kuhaa ang inyong allowance, gikan sa panudlanan, pagkuki sa inyong mga inahagaman, gikan sa kampo pagpamumlay, negosyo o sakinan, hinong dumihatagin yung pili ang pagsakripisyo para sa inyong may kamahal. Murang sa panahon sa itong klase, kanunay nato na silang mayang pinagi sa mga kasulatan. Musugot mamog sa dili, bless mo kayo, kay ang inyong magtutublo, nakahumanta, pinaagi sa working student. Dunay mga mensahe, dunay mga sitwasyon igsuon, kawa na may bugas ang among gilungag kakang aron may mabuhi, aron may makapadayon sa pag-eskwela na itong mga panahon. Panlista kayo, kawa ta kawanga sa Diyos. Una sa atong kinabuhi, maigsun, hatagig bili ang imong panahon karon. Hatagig bili ang mensahe sa Diyos, kamawi magtudlok sa atong kinabuhi, aron ikaw kung ako muuswag diha sa pagpangalagan sa atong Ginoo. Biganing ta mausap ang kinayong batasan, mamuli gidayon tag mawalihan ta. Maingon dayon nangigo na masab si pastor na ikaw naging ko ani ay inasat ko musimba. Kinsa may maalakan si ikaw nga dili musimba o si pastor nga nagwali sa kamaturan. Si pastor igsoon, si pastora nagwali sa kamaturan, mas more pa ng panalanginan. Kay nagtugan o nagtudlo sa insaktong batasan kinaiya nga aron ikaw o ako mahimong balaan atubangan sa itong Ginoo. O ikaw nga miundang sa simba kay daghang kang rason. Walay makuha na mo, walay mawala na mo maisod nga mga alagad sa Dios nga nagtugan sa kamatuoran, aron ang kamatuoran maghatag ka na itong kagawasan sa tawahanong batasan kinaiya din sa kalibutan. Amen ba? Mga listener, mga follower sa Shine FM 95.3, wag ta nagpasi o simbahan, kundi nagpasi ta sa pagkamahayo sa atong Ginoo. Mga alagad sa Diyos, manghinaot ko, manghinaot ang inyong awas na natin. Isip na inyong naglit sa mga kasimbahanan, dili lamang nining maunga namin.
ibutang sa to kasing-kasing una-una nga ikaw o ako gihatagan kag bili ataw paman sa Ginoo. Ang atong oras karon mga igsoon, alas 5:46 na sa kabutang. Happy Sunday everyone. Nato ni ipadayon sa pagbasa. Ingon diri mga kaigsoon. Bersikulo 11. Ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw o pagbuot sa Dios. Tanawa ra gud. Tanang butang kinsay nagbuot, kinsay naglaraw, sumala sa laraw sa Dios. Maumagani ang taos kalibutan. Ikaw ug ako doon na kay mga plano, doon na kay laraw, pero wala kay balo ang Dios. Ano ingon man pastor nga nakahibalo naman ang Dios sa wala pa nimo gilaraw, nag-ingon man sa pagkasulatan. Kini ra bang mga pagtuon sa balang kasulatan may isod kung nimo ra nang iyanuhon, maitog lang yun ang tao. Musamot o pikisapot sa pulong sa Ginoo. Amen ba? Pero kung imo nang ikinabuhi, wow, grabe. Ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw pagbuot sa Dios. Tanang butang sumala sa pagbuot og paglaraw sa Dios. Kung ang imong silingan padatuon sa Ginoo, di ko kakapugong. Kung ang simbahan padatuon sa Ginoo, di sa kakapugong ang ubang simbahan. Kung ang ministry i-progress sa Ginoo, di sa kabuot ang ubang ministry. Kay pagbuot na sumala sa laraw o plano sa Dios, dili sumala sa laraw sa tao. Amen ba? Kaya kung ikaw magbuot sa kaugmaon sa imong isang katao, nakabalo ka sa imong ugma mismo sa imong kaugalingon, wah! Amen ang atong kinabuhi. Amen ang atong ugma, wah! Takahibalo. Umagani ang panultiyon Kapitulo 27, versikulo 1, ayaw pangandaki ang ugma kay ang ugma doon na sa kaugalingon niyang sitwasyon. Unang ayaw kang panghukom. Di ta manghukom sa atong isig katao. Di ta manghukom sa atong silingan. Sa atong isig ka magtutunga ka ng mga tawhana-wana na ikaluwasan. Napay panahon iso. Napay higayon. Mao nga mga igo dayon ang mga tao nga mga hipokrito. Diha sa mensahe sa atong Ginoo. Dili mensahe diha sa tao. Ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw o pagbuot sa Dios o diha kang Kristo Jesus gipili kami sa Dios aron mahimong iyang katawan sumala sa iyang tuig sukad pa sa sinugdan. Mao nga ikaw ug ako igsuon dili ug ka kaikyas. Bisan ikyas ka pa, bisan ikyas pata, apan sumala o pagbuot gikan sa Ginoo nga mahimo kang alagad sa Ginoo. Dawata sa kinasing-kasing sister, brother, pastor, pastora, evangelist. Ay mao na gustos Ginoo sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Arnando Inglaterra from Samal. Maayong butag pastor sa Free, God bless you. Sa tanan nga mga Inglaterra family diya sa Samal, ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ka nato. Hinumdumi ug atong hinumduman. Wala patagi-tagi sa sapakan sa atong ginahan. Nagplano ng daan ang Dios. Sa diha nga ikaw nagdako, naanay giandam ang Ginoo para kanimo. Bisan mataho patas kalibutan nga walang-wala. Bisan nataho patas katilingban nga walang-wala talaga. Apan sumala ug plano kabubutos Ginoo, walay ibisan kinsang makapukog sa panalangin sa Ginoo. Paingon kanimo. Ingon diri, og maoy pagbuot sa Dios nga kami nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdahig sa iyang himaya. Ikaw o ako, gidahig ba nato ang Ginoo? Ipasalamatan ba nato ang Ginoo?
sa tanang higayon, sa tanang oras, sa tanang minuto. Wow! Sa diha nga imuning mabuhat, ang Diyos dili sa makapugong paghatod o panalangin sa imong sabakan nga way ikong karangan. Ang importante nga ikaw ug ako makasabot o makahibalo sa pamaagi sa itong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Joshua Vergara Watts. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Joshua Vergara Watts, sa inyong kinabuhi, sa mga Watts family, sa Unis family, mga igsoon. Kung imo na siyang masahon in English, Watts, pero Unis na mga igsoon kung Binisayon. Sa kinabuhi ni Brother Perlantano, sa mga Tano family, mga kaisunan, ang Ginoo makapanalangin sa matagusa. Sa tanan nato mga follower og listener diha sa Kagwi, sa mga Elhik family, Brother Mario Elhik, diha sa tanan sa Kagwi nga nakadungog sa atong mensahe, diha sa Iliham, sa mga Kabanag family, sa pamilya ni Brother Loni Kabanag, o sa tanan nga mga katawhan diha sa pasto sa Buniga, sa Katribulo, sa Busay, sa Maninihon, sa 18-19, diya sa Barangay Proper, mga igsoon, sa Naga, sa Narsiri, sa Bantulinaw, sa Halas, sa Kabagahan, sa Kamandag, mga kaigsunan kos Ginoo, sa Pilipigan, sa atong mga kaigsunan na pinanguluhan ni Pastora April ni Agab Turan, sa mga Turan family, ang Agab family, sa mga Panerio family, sa mga Muran family, mga kaigsunan, sa mga Babor family, wow, sa mga Dahil family, mga igsoon. Ang Ginoo makapanalangin sa matagusa. Pastor Kabanag, Pastor Rinaldo Kabanag diha sa Kabanbanan, Pastora Lucrecia Siray, o sa itong mga kauban ng mga alagad sa Diyos, Pastor Arnolfo Villagantor, Pastor Nonoy Arias, Pastor Argus Arias Maxon from Baco, o sa mga alagad sa Ginoo, o sa tanan nga nagsunod nining mao nga programa, ang Ginoo makapanalangin sa matagusa. Ilabi na sa nagwa sa Facebook Live Lusog Visayas at Mindanao. Inyong ubos nga lagan, ubos nga higala, ubos nga sulugon, moingon lagi kong ubos. Wala akong maglantaw sa kong na-hire ko sa Tibo Katrin. Atong basihan ang balang kasulatan. Mas bulahan ang magpaubos kay pataas, kaysa magpataas, ipaubos, base sa pulong siya. Dihisan kung sapay akong mararating sa buhay, kahit maangking uban ang lahat ng kayamanan sa mundo, wala, hindi ko yan ipagmayayabang. Kahit magiging profesional man tayo sa mundo, hindi natin ipagmayayabang. Ikaw o ako dapat kanunay magpaubos sa imong kaugalingon. Kay niingon ang balang kasulatan, bulahan ang magpaubos kay patas, o ang magpataas ipaubos. Salamat sa inyong mga kinabuhi, igsoon. Ilabi na sa tanan nato mga kaigsunan, dini sa balok, nga kanunay nagpabilin, nga nagmadasigon, luyos sa mga pagsulay. Lon-lon kaligay. Ang matako sa kanato, kanunay tayong i-challenge sa kinabuhi. Aron mamalikon ang atong pagpangalaga, malikon ang atong pagtuog, ngadto sa buhay natong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Brother Perlantano. Ang Ginoo magapanalangin sa inyo ang pagpanarbaho sa lapit sa lumanggiti uban sa inyong wife. Nasayon ang Diyos sa matagusan ka na ito kakinabuhi. Atong basahon pagpadayon. Ingon diri maigsoon. Versikulo 12. Og maoy pagbuot sa Dios nga kami nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdaig sa iyang himay. Dapat ikaw ug ako nakahibalo sa mensahe kini mag-una nga mahimong instrumento sa mga tao sa katilingban sa komunidad. Inyong ubos nga laga dili lamang sulod sa simbahan, kundi sa gawas kung sa sulod, sa ministry man, sa komunidad man, sa eskwelahan man, dapat ikaw ug ako mag-una nga mahimo kang maayong pagtulungan. Wow!
Ingon ang versikulo 13. Ug mauusab kini ang mudangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwas. Wow, grabe. Sa diha nga ikaw ug ako makadungog sa mensahe nga maghatod kanimo kaluwasan. Dili lamang kaluwasan kung dili ka baguhan sa dagan sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Wow. Salamat sa Ginoo sa mga Turan family, sa kinabuhi ni Brother Ruel Turan. Although mga kaisunan atong kauban nga magtutundo diya sa Bai City, Turan family mga igsoon. Diya sa gikan sa kasagangkal, naila-ila na ko ni siya mga kaisunan. O niya na siya sa cash department mga kaisunan nagtudlo. O niya kita naman ta sa CIT department. O nalipay siya nga nagkahimamat ni duha igsoon. Kining tanan mga kaigsoon adunay katuyo at tumo nga ikaw ug ako magkahiusa diha sa pagpangalagan sa Ginoo, dili lamang sa title sa simbahan. Inyong ubos nga alagan walay gipihig, lamang ikaw ug ako dunay kasing-kasing mga mahibalo sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon diri atong basahon pagpadayon mga igsoon. Ug mauusab kini ang mudangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Kinsa man ang unsa man nga balita, unsa man mensahe nga maghatod kanatong kaluwasan, di ba mensahe sa Ginoo? Dili mensahe sa title sa simbahan, dili mensahe sa title sa silingan, dili pang marites. Kay ang mensahe sa Dios may maghatod kanimo kabakuhan, maghatod kanimo kadaugan, maghatod kanimo kausaban. Wow. Mensahe sa Dios dili mensahe sa tao, dili mensahe sa imong isig ka tao. Kay ang mensahe sa imong isig ka tao nga wala nagbase sa kasulatan, puro ra guna pagdaot, puro ra na panaway, puro na pamutang-mutang, puro na pag-underestimate, nga makita lamang silang mga mata. Apan ikaw ug ako nakita sa atong Ginoo. Mituo kamo kang Kristo, busag gipatigan kamo sa Dios, pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo sa iyang gisaad, timaan nga kamo iyan na. Wow, grabe. Gipatikan na kamo diha sa Espiritu nga gikan sa Ginoo. Mahinungdan nga wala na bisan kinsang Espiritu nga musulod nimo kung napatikan na ka sa Espiritu sa Ginoo. Maglisod na nagsulod ng demonyo, mahanlok na na. Isang layo pa ka maigsoon, mahanlok na na. Moingon na na, gano ko sa ituyo nimo magtutulo. Ako ba imong tuyo? Tanawa ko si Jesus. While siya miadto sa lain nga lugar, nakaila na ang taong dautan. Niingon ang taong dautan, ako ba ituyo nimo? Ninghangyo pa ni Jesus, kung mahimo, iibutan ko sa baboy. Patay gapon, kaya naglayat pas bagpa. Ikaw o ako mailhan ka, si kinsa ka atubangas mga tao, si kinsa ka atubangan sa Ginoo, lamaw sa tanan atubangas Ginoo. Kay ang kamatuoran, ang tinud-anay nga naas Ginoo, mapailobon, mapaubsanon, dili hambogero, dili magsigig sulti sa title sa simbahan, ang kamera insakto. Ikaw kung ako exhort, pangutan ko na ito kanunay ang atong kinabuhi. Kung akong mag-Diyos pala kasulatan atong kinabuhi, batasan, kinaiyang batasan dinis kalibutan. Kaya tinuon nga batasan nga iyas Ginoo, maayo siya, mapuangoron siya, murespeto siya, doon na sa respeto mismo sa iyang kagalingon. Kung ikaw ug ako naghandog o nangandoy nga doon ay respeto nimo, una respeto ang imong kagalingon. Ingon ang versikulo 14.
Ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios hangtod madawat nato ang hingpit nga kagawasan kay ta ang iyang himaya. Hingpit nga kagawasan. Kung ikaw o ako hingpit ng gawas nun sa imong tawhanon kinaig batasan, dili mo kabatik batasan. Di isang kahimantayan. Di isang kahampugiran. Di isang ka tigputang-butang. Di isang ka tigpagawal. Doon na kay respeto sa imong isip katao. Ingon Deres 14, ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat gayon nato ang gisaad sa Dios. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother J.L. Lanyuhan Garcis. Sa mga Garcis family, maayong punta kanyang tanan diya sa Lapu-Lapu, Cebu City. Ang diya sa Mabinay, Mangigsoon o sa Manuyot, all daghang mga Garcis family mga kaisunod. Ang Ginoo magapanalangin sa matag-usa atong oras karon hapit na magyod. Alas 6 na manday mga kaisunod. Manghinaot ang inyo ubos nga ragad, ubos nga higala din sa social media, din sa 95.3 sa tayang sa inyong mga radio, ano na dahil nakatunan, pinaagi sa balangkas natin. Happy Sunday everyone, mag-ampot ang mga kaisunod. Labing kamahanan o may gugmaan ka nga Diyos. Salamat o Diyos sa imong pagkiguban o pagbantay sa mong kinabuhi. Labaw sa tanan ni mga nawa mo dool kami sa balay kalampuanan aron sa pagpasidungukan ng kanimo Ama. Salamat o Diyos, proteksyon ni ubantay ang among kinabuhi tungod kay among gila na wala kami aron mahimo kuno ikaw sa among kinabuhi o Jesus. Nining mo nga dapit Lord, salamat o Diyos sa imong pagsuplay pagtagpo sa tanan namong mga panginahanglan. Labaw sa tanan dinhi sa FM Radio. Salamat o Diyos, nining mga tagna sa tanan karon namin o sa FM Radio. Nasa ilang tasatag sa kamapinoy anan adunay kausaban. Pinagi sa imong mga pulong mga mensahe. Amo kining paningkamutan o Diyos na amo ning ikinabuhi o amo maaplikar sa tanang panahon sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan o Jesus. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo kanunay kanamo. Sa tanan karon lantaw og nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ikaw usang mag-bless kanila Amahan sa mga trabaho, mga negosyo, sa ilang mga panginahanglan sa ilang tasatag sa mga Pinoyanan. I declare blessing sa matagos sa kanila Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkamay pagkabutan nga Diyos naway sama kanimo Lord Jesus. Yung mga taknakaw Diyos, amo kang ituboy, amo kang ibayang sa tibok na mong kinabuhi. Ang kaduganan kay mayaan, nanalagod kanimang tanan, pinagisangalan samahan, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan magingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban. Happy Sunday everyone. Once again, may buta ka natong tanan ang atong oras. Alas 6 na o niya, doon naman tayo mga bulaton din sa simbahan. O doon na tayo mga obligasyon din mga tao. Ang Ginoo mga panalangin, ang importante ang matagusan ka nato, makasabot sa mensahe sa Ginoo o atong ikinabuhi. Ang nakasabot sa mensahe sa Ginoo, nagkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo. Kaya kung ang tao dili kasabot, dili na siya magkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo. Nagkinabuhi lamang ang tao, sumala sa iyang kaugalingon, nakabubuton. Daghang salamat, inubos alagad na masimbasin ang mensahe sa Diyos, mutuhog o mungitip sa tutasatag sa kamakinan, uban ang Ginoo kanunay kanunay. Sa ngalan sa labing halangdon ka Diyos, o sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Canalario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend Kay Ryan Makasaon, ani ano sab ang inyong ubos alagad, manabilit sa pag-ingon, ang grasya sa Diyos ug ang pagkikapit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan ni orasaha alas 5 na sa kabuntagon ni matahong nga kabuntagon nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato. Happy Sunday everyone. Luzon, Visayas and Mindanao ug sa tanan nga mga listener sa Shine FM 95.3 sa tayang sa inyong mga radio gikan dinhi sa City of Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa matagos. Ang Ginoo mga uban magbantay kanunay sa atong kinabuhi. God bless you.